Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dudong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ato magtatampo si Dudong. Kini ako problema, bahin ni sa kong asawa taon mga ambot. Wa bakaton biyabag utok kaba na asawa ra taon nako. Wa ba kani maturilyong utok umluag ang mga twerkay ni pero aron niyo masabtan nga ako sugilano no. Inaniyo nako pagsugod ang tanan ha. Ay dong kanta-kanta ta dong. Awa sa problema na ba ni akong asawa. Okay. Okay, kada nindot ang kata hada. Kana mayo kay nakasugo pag yung ka ng mga lyrics ana diha aw kaning mga chords ba gilarga dong tingog siya diha noon sa di kong tingog ron tingog okay kini di ba nanumpa ka nga unungan mo uban ang luha misaad ka nga unungan mo uban sa gugma ilauman mo ang panumpa mo nga madani ko gihimo mo ang saan aron lang pakyason o kagulanan pahawa na intaw uban sa luha upang kalipay ko ibalik na intaw ning akong dughan o gikalimtan ko ang panumpa mo nga madani uban sa imong sad nga way katumanan antuson ko na lang kining tanan o isaad ko hangtod sa lunganan my love, my darling. Ay, pagtulong natin. oh I'm hunger for your touch. Alone, lonely time. Pagtulong natin. And time. Ano sa time istorya sa tanod sa bagay? Lakaw mo din ka? abi na po nakalimot ka atong kanta pre ba Kanya. sago maday kay hapon Nga naman tao, limbot at mga tiguang na inotan, kalimot itong kanta. Bata pa tayo, paborito itong kanta, unsa? sakto gud ka pre malimtan pa di ko nimong kaon kaysa atong kanta Malimtan pa nato ang 16 anyos ug ang akong asawa kaysa atong kanta, no? kaya sa nang Unsay ngay? Day, nara di Unsay ngay? Day. Unsa to ako na bati? Para to? Panday ka nang, unsa to, asa ato, Day? Kato gisulti nimo ganina, kato. pre maulan sa ko pre manglaw pagkus baboy pre Bangas ka, kanala to yung baboy, eh! ay dito mo kaog din ako sa wala tulo ko pre para sa pre Day. Uli na dito ha. Basi bapas mo na tong baboy nimo. Toto si Pedro din, iulit. Ano, Day? Wa na. Wa man lang. Wa man nakidi mo? Nung sa ka, eh? Iulit nung dos Pedro. Dawa ko ilabot ug maunsa to siya. Unsa to gisulti nimo karuha ra gud to? Ang asa lagi ato, limot ko. Kadtong miingon ka nga mas malimtan pag asawa kaysa inyong kanta. Ay, sus, kadar mo dito. Kasi ka na naman day. Sa ato pa malimtan giday ko nimo kaysa inyong kanta, ha? Ay, paminaw na ko. Just try to listen to me, ha? Pabuta lang, ha?
Inaani mo ko na day, dili may ito malimtan di ka. Mawit ang maingon ko nga mas malimtan pang asawa kay sa atong kanta. Buti pa sabot nga di gyud mahitabo nga malimtan gyud ti ka kay asawa mo ti ka. Kay ano, di ti ka malimtan sango day tao tong kanta nako. Di gyud ako malimtan pod. Nya, ano ningon man kang mas malimtan mga asawa lagi? Ay logic lang mo tao na day. Logic ba? Buti pa sabot nga kanang dili ba malimtan nga asawa sango datong kanta nga di sad gyud malimtan. Palusot gyud sige. Lusot gyud. Warningan ta ka ha. Sipyat pag ani kasunod, aw kanang naong nimo ibalhin ko na sa imong lubot. Unsay nga day ako na ibalis lubot. Oh, Tangan mo di ako lubot. aw kanang imong lubot ibalhin ako sa imong naong. Kakidot. Oy, ma, kamu lagi ni. Ma, kumusta? Ay, suroy-suroy sad may panagsad ho. Oh, ambot aning imong amahan. Nga imbes ato ko isuro nga si Buso, kay gusto ko mo tanaw sa mga mananap, din himay na ko gida. Ay, pas. O mauna, magkasugasto luytag niya may way gasto. Ay, gusto man gunda ko mo tanaw mananap ba nga unggoy. Gusto rin kami tanaw ka ng urang utang, ma? Ay, unggoy oy dili urang utang. Sumuol na kayo ng kuan oy, urang utang. Ano, maong unggoy na sad ang gusto na kong anaho. Kita di ka urang utang, ma. Oh, kanada nga si mong atubangan, wag ka kakita. Papa, ikaw ka. Sige, daug-dauga lang ito ko, Frida. May bubuhat to sa Argao pa. Ato may dagang isda dito, butanding. Ato sa Uslog, sa ilang babina. Dito sa, sa tingahan na to. Sa ilang babina pa. Sa tingahan na to ba? Ito na butanding ba? Kung sa Monday nang naas mo tubangan, dili na butanding. Ay, balos mo na, balos mo. Ay, dayon mo rin. Galali, pultahan. Sundri! Day! Day, nasan si Papa's mama, Day! May kay misuroy mo din ni ma, pa. Saon, pool kayo nga pirmi lang tang naas bahay. Unyas mamaran ni mo ang pirmi na kong makita. Oh, bitaw, tinuod yun na. Tinuod yun. Oh, puo kayong tanaw ng dagwang papa ninyo. Sabi ninyo, ma, pa, believe you kay ko ninyo. May bisang mga pabulaan mo diyang naong. Pero makitaan yun ako nga mahal yun ninyo ang usagusan ninyo. Ay, tinuod na dong ay. Sa ato pa ma, tinuod din lang ilang giingon nga do na give forever. Ay, ambot lang. Mangutana ng papa ninyo, oh. Buhi pa man ang kanahan. Ay, Ay, kining ako, dili man ni forever. Usap din mo pa. Kuaning kuadong, dili ni forever, kung dili whatsoever. Recorded by X Thunder Gaming. Day. Natawag na sila mama o papa. oh, natuog na sila sa pikas kwarto. Ibagin ako na, live kay ko na. Buti doon ba kaning nila ha? Dili ka rin, joke lang. Joke na na. Uy, parehas sila gud na silang duha kung mga joker. Dahil nang giligay. Abi na kong minugbukay ito silang duha. Sus dong. Nag-inugbukay dahil, nag-inugbukay. Inugbukay. Kanas papa, bisa kung saan na siyang mama, di gid na kadapat. Kay kanasad si mama, bisa kung saan pa nagsulti og sakit ti papa, mukatawa naman na. Ingon ana kina sila. Mura na nagkumidya ay ba. Unya ang wa kahibaw, ang wa makasuhito, ang magtuog gyud nga nag-away na ang duha. Nawa lagi, pastila no? Sige na oy mga tugna ta kay mosayo patag mata ugma. Mangita para ba nagsabaw ang duha. Mangita sa ugsod anon magtuwa ko ugma. Sige na, aday, ang tawag na ta, Night of Good. Karon bagyo ko makabutikon nga ingani nila sa tatag nanay taon. Bida, aw si mama si papa. Lahi sa nga mo ang dugang daday kayo sa ay. Maninuuna ko pasawa. Kunya. Aday, mapasipag mata ni mo. Kanina raman. Lagi ka maglakaw. Ingat ka nga maglakaw ka kay mo prakas kina palit kay isda. Buangan sa akong damgo dong eh. Ano? Lain gyud kay akong damgo cute. Nahugol ako sa imburnal. Oh ya. Mura gyud siya tinuod do. Anong sabi taon ka ay dambur ni di na tinuon ang dambur unsa. Mao pa. Ito na. Sige pi, pagpalit na lang daan dito o kuan, kanang pan, para og magmata sila si mama si papa, magkapainit sila. Sige. Ay kadlo ka ng damgo, damgo ra binali man ang damgo day. Mao nga sultihay, mao ni sulti suban, binali na sultihan ti ka kanay mo, bali na imong damgo di na bay tabo di mo. Mao ba? Oo. Sige. Happy bikor tabi kay palit ang pan.
Kalami sa tinuwa. Ay, paborito kay nini mo, anak. Nahibaw gid ko ma, mabitaw misal jud kog lakaw ganinang buntag para makapalag og isda sa eskina. Nasi sinugba diha ma pa. Tay, aw papa, mo inom ba ka ba? Unsay nga? Mo inom ba ka? Dudong, nanasagkaan na imo na sa tintalon si papag inom. Ibaw na ba kag gibawal na siya sa iyang doktor na tungod para nang inom? Day, soft drinks ako ipasabot. Mo inom ba siya soft drinks? Aw. Mo inom oy, basta naalay chaser. Usa may chaser soft drinks pa be. Mga bata ko. Bisag unsa, anduay or MP ba? Hindi sa Ano man, isog na kay nga soft drinks nga imo man chiseran. Uy, so kayo. Unya, asa man ka isog ani nga akong tubo. Ayaw lang dong, oy. Bawal man din akong sopring kay taas akong kolesterol. Isay, bugot si Toy. Dong, asa sila si papa o si mama? Wa mo sila pugi? Ha? Wa ba mo sila pugi si papa ug si mama? O si Pugnan? O sila malakaw? Naroon sila sa kwarto? Ha? Naroon sila sa kwarto? Yung mahuway sila? Ay, nanglakaw man gud sila sa kundamgo. Kaya nga? Nanglakaw sila sa kundamgo, nya kusog kaayo ang uwan, murag dunay bagyo. Ay, kanimo taon daday. Bagyo ba? Yung purting, init ha? Tarawas gawas, init kayo. Init di ay. Lainan sa kundamgo, uy, mura jud tinuod ay. Ay, lagi pagtuwan ka damgo. Hindi mo tinuot taon. Ang mahitabos, damgo, binali noon. Kung mahitabo mang gani. Ay, Panalitan man, damgo kang larga ka. Ang mahitabo, ana. Ani argo kas bahay taon. Huwag ka kalarga. Palitan, damgo kang kadaog ka sugal. Ang mahitabo, ana. Mapurdoy ka sugal. Ako bitaon, damgo mo ana. unsa may damgo di mas una? Damgo kung kadaog ka luto. Hala, swerte di ay. Malas ka ni palit kong barko. Kada bang yati ba? Nalunod man. Uy, malas di ay. Swerte ka nang dagsa ko sa isla nga mga tao dito. Puros mga gwapa. Ah, iya matra swerte hagad nimo. Malas, oy. Ah, nga naman? Kaya mo buhay dito. Arang nagkuha mga itlog. Tong pahirap di ay. Bongot ito eh. Parehas sa kong asawa, pre. Nga naman? Kanang imong asawa ba? O, ano yung mga asawa? Damgunon sila yung mga asawa, Pedro? O, pre, dambuhon sa to. Ano, 16 anyos ni mo? Dambuhon siya, pero hindi Damgunon siya nga magkaon siya budbud. Nagoy ka usa, naabtan ako sa kusina, pre. Nga naman? Nagluto. Magluto? O di, siyempre, kayo na sa kusina. Manlabas sila sa kusina. Unsam na siya. Dili, pre. Naibong ko. Nagsige siya sugkay sa kaha. Aha. Wa may sud ang kaha. Wa man siya giluto, pero nagsigig sugkay sa kaha. Pero may sud. Sus, pagtanaw na ako, pre. Nagpiyong ang mata. Natug di ay gidaman. Bangas ka! Recorded by X Thunder Gaming. Bida na inana rin na. Basta dugod, dabanunon, ha? Lagi, o, pre. Nagani uban mo lakaw, pre. Nagpiyong ang among silingan. Naglakaw nga nagpiyong. Natug. Na, gidaman. Naabot o kulonoy. Mao ba? Mamura siya rin si Lisa. Gidamgo siya nga palit siya sudan. Karon naglakaw siya kanang sleepwalk pa. Sus. Unya, nagpiyo ang mata. Gakuob sa habol. Wala pa bang si Dina? Hala. O, pero daga pa siya to. Daga pa. Daga. Mas Pero kuyaw. gakuob siya sa habol. Amo na. Mas Nya. kuyaw pa, pre. Ano ba? Kay milabang sa pedestrian lin. Mao nga. Wa kay angay kabalakan, anak, pre. Mas kuyaw tong asawa nako kay damnunon kayo. Dabanunon kayo? Damnunon tayo. Mao ba? Mao nga, relax lang, no. No need to worry. Ano ni Torres? Salamat, pre! Ako na, matata! Murang nagaan-gana na akong pamati tao na itong higayon na gisulti ni Pari Pedro. Kaya murang nakuha-kuhaan ang akong kabalakas kong asawa. Kaya doon na pa mga tao ay mas grabe pa sa akong asawa. Pero wako magtuo nga, problema di ko ani. Kunya? Ay, kanami ka po. Dito na saw. Kung asawa na ito ba, may pagkahagok tao na. Uy. Day, mata ka? Kinsa si Maribel. Ha? Kinsa nas Maribel. Maribel? Kinsa Maribel? Kinsa na? Ayaw pa makaka. Nakita ta mo. Kaya din. Sa kundam ko. Noong sa taon. Ay, kung pataw eh. Kinsa nas Maribel. Wako kilala, oy! Ay, pa makaka.
Nakita kayo mo na ko sa kundam ko. Naglakaw mo, nagkuptanay mo sa inyong kamot. Naabot mo sa plaza og nilakaw. Kunya ni sunod sa ka? Ang amhang daw ka. Karon di na siya ka makapamakak na ko. Nasakpan ta na kita. Naakay babae. Tatay, nung sa mga taon, ganda damgor taon, ginuo ko niyo, damgor na! Dam ko bitaw. Pero murag tinuod dudong. Klaro kayo murag tinuod. Taon na ni, wag ko kailang maribel. Sabot ka? Wag ko yuyang, nga lang maribel. Unsa daingan? Isabel! Unsa? Ani malawa. May babae kita ka. Patyo tagit ka. Asa na tong atsa? Ay, listen to me, ha? Nada kay Isabel ha? Paminaw sa! Unsa paminaw na ko nimo? Unsa pa? Unsa na si Isabel? Kabit ako dahil sa akong damgo. Atik na. Asa tong akong atsa? Asa gibutang ang atsa kaniyot lang. Kaniyot lang. Kadi malbiyan ni damgo eh. Wala na ko sa akong asawa. Dagan na lang! Dagan na dong! Mao ni akong problema tungod sa kamgos ko sa gubutay no namo. Sa man ako taon. Suko kay taon ako kasawa nako kay duna ko marebel. Usa ko buhaton kay duna sa ko Isabel. Wa ako muli sa amo taon kay basig tibasan ko sa taon. Haita ra pinuti ako taon bai taon. Usa ba ako buhaton taon palihog tabagi ko ninyo bi. Ba Ate Pres, tabagi ko ninyo bi. Hait kay pinuti. Unsa man ko kabisultion. Dodong. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Dodong Ate Pres. Dodong. Dodong. Si Dodong Ate Pres, problema na siya. Tungod siya ang asawa lagi taon kay kanang damguhon gali ang asawa. Imo niya tinuod. Ay, di Oh, ba? kay mutuog yun siya damgo Ate Pres. Pero meron niyang gisugo siya kuan kanang mapalit ko siya sa sige lang dong ay kabalaka kay ako lang palit og ako lang palit mangumpra. Pagkagabi gidamgom siya no sa timburnal. Kasi palit siya damgom ko dum sa siya. Nahugon ko si Burnal. Ito siya yung asawa. Yan lang ba na may nangumpra ka? Ito siya. Karon sa damgo pag-uli niya. Sa pagpagkatuog niya, damgo man siya sa iyang bana nga doon ako uyab nga si Maribel. Kisa ni Maribel. Kisa ni Maribel. Ano guys? Nakitaan mo sa kundam ko. Ginunitay mo sa muta. Oh, ginunitay mo sa kabot. Padungos na sa. Ningot siya ba na siya? Nisunod yung ka. Wala ina nga. Tugbalik ka, tingalig nilig. Giing na niya, wako yung Maribel. Kinsa man ay, sa Isabel. Yan kumidyan ba? Porti. Naanig yun kay Isabel. Porti laguta. Problema siya, kaya ano na Isabel? Lagot kay ng asawa Ate Pres, nagkuhag pinuti, agok doon yung ba na taon, mao niya yung problema. Wa na siya kauli, kay kuyawan siya, tigbaso siya, balditar, kaya asawa. Payata nga. Saon niya ni Ate Pres. Payata nga, bangag ng kupukun mo na to. Tuon. Matutuho na niyang asawa, no? No? Di tao tinood sa Ate Pres, matutuod siya. Nang bisa kung sa tuwa, dayon ba? Wala lagi. Oh. Ang si Lisa, di man sa una, matutuon karon di na kayo matutuos Lisa. Pero na may danggulan nga doon ay meaning. Nabitaw Ate Pres. Oh, di ba? Na meaning. Kato lang damgo. Abang ato ning ko anon ato ning ipabasa ni Bambina Ate Pres katong damgo ni Jose ba to? Joseph katong San Jose. San Jose. Oh, San Jose. Okay, padamgo siya. Siya nga. Tingnan sa angel pa Dili katong ang hari nga gipadamgo nya siya gipahubad nga adunay kagutom nga mahitabo nya iyang Joseph the maigsuon. Dreamer. Joseph the Dreamer. Joseph nga mahani. Dili, Joseph the Dreamer. Oh, naay mga ingon ana. Apan kadto sa kuan man to Old Testament, pero ari ta sa New Testament. Sabi ng Ari dire sa Mateo 2. Sa man be. Versikulo 11. Kadita ha? Versikulo 7. Mateo 2 verse 7. Busa gipatawag na Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila nga untop nga takna ang pagsubang sa bituon. Kini kadto tulo ka hari. Dayon dito unahan. Humaon niya gipatawag niya kadto pero pag-abot dito sa verse 11, unya misulod ang tulokari. Unya misulod sila sa balay ug nagkita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Sa verse 12, na dire, pinaagi sa damgo, gipahimangunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na maulit sila sa agi sa laing dalan kay si Herodes nagtinuwa man nga patyo ng bata. Dito sila to sa Egypto no? Sa Jerusalem. Jerusalem. Kanang naang doon ay mga damgo kanang naghisgot mo ko ni og karin ari man sa biblical doon ay mga damgo nga patong ningon ka nga kadamgo mo kung kuan kadamgo mo kung kanang gili dilmar anak kanya di ba ingon Christian birthday niya ugma di ba ana to doon ay mga damgo ingon ana nga mura siya matinuod
Naapoy uban nga, depende pa tingali. Depende. Naam ko usahay nga magdamgo ko nutakay kung sige ko nutang gawon na una niya. Oh, nabi daw. Oh, kung sige kang Lagi gawon. ko ginaw na sige ko kudam guni ni gabi. O ka na palung ka matug ba una kanya daan, mura mabaw ni mo pagkatuog. Ang kaning giingon sa mga asawa, mga mura magugi posible nga. Posible. Oo. Panayas dam go ba? Wa mo sa sabot. Kuha na lang ginaw, iyan na lang yung pagtuo. Pagkayunan man niya sige Iyan, iyan una-una, gid Yan ba? na mo. Yang bana tarong ra ba yan ba? Nawa ko ada tipres kumidahan na siya si banay nun. Kanang naang gawa tong tinang ingon nga damgo nga ingon nga damgo kay kanang wa man gud mapahinom dumi ang yang birth death o yang Napoy dam go ba? Nga dili sa inkuan kanang dam go daw kaga daghanan mo kwarta tipres. Oo, tsaka kwarta na. Wala ki. ana din. Makuha gid wa yung kay kwarta sige. Kanang namunit ka kwarta, Oh, namunit kanang ka kwarta. ihapon kwarta sa kong kwarta. Kwarta naghana? Oo. Oo, tsaka kwarta. Wa joy. Basta mamunit ka kwarta. Mao ba? Bulan ito, oh. Kasuway ko na tapos bibalo, uci ko kwarta. Damgo. Wala, ini matar ba nimo nag makamatar ba ka tapos nga nagkupkong kay kwarta. Ini matar nimo sus. Nawagi kay kwarta sa imong kamot ang buanga bluya ito ang damgo di ko sabot. Ah, sa man diha. Ang kaning iya sa iyang misis sobra mo permini nga paghuna-huna sa murag negative side murag na kay Pangabubunan. na mo sige hambin nga do na mo sige hambin nga unang dautan maupaundayunan siyang pagkatuog Pangabubo. ampo lang na niya asang bana besinderane Bana. kana na ang singa ni ang ingnan siya nga dili siya magpalabi guna-huna kaya ang mabaw no just katugo ng iyang mga kuan mag-ampo pa no base no kuwang sa pag-ampo pa do matug mag-ampo kanday ing na imong sir ing na imong misis nga kanang na ang dili siya magpalabi hangtod nga ang iyang una panalitan og negative yung may lag positive ang mga iyang panguna-una pero ingon ana nga dautan yung una mabaw na siyang pagkatug hangtod madamgohon na hinuon siya pero doon na uban gulat labi na o kanang gitawag o kanang urumunon Nga kuyaw na oy. kuya sa urom ay madam gug dautan nga kana bitaw magdamgo tira utan gulet gigukod ba karon ka og bitin gigukod ba ka og sundang niya so ko nimo gagad dito ko nimo maal sa imong BTS mao Dito ka kadagan. Sagi. ha Dito ka kadagan. Ano ka na, no? mao kuno nay urom Saan lang ka? muna nay urom ang uban matuog no kay magbutang ko sa kabasong tubig sa uhan Ako inana ko ba na ako dog tubig. Ano? Rumunon ako. Rumunon ko di na ako tuyo na tipres urumon gyud ko. kadaghan ko Kaya liwat ko kaya ang akong apuhan na tipres namatay sa urom. Bisag gitagdak pa kuno siya to sa katri at tipres wa gyud ka mata. Mau pa? kadaghan ng kuan uromonon kuno kanang matuog ka nga busog padung ka busog kayo Gutom sad kanang gutom kay ha ka. uromon ta bugutom di ba Kidam ko kang nagkaon ka doon. Kasway ka na. Wa ko suway na. Puting kititan ko sapatos pag mata. pero kurumonon ka ka gulyat kanang ni katong imong tiil isandol das bungbong kanang mga kon bung para kurumonon ka matandog imong tinagimata ka Kana masakit, kaya makasakit lang kitong tani mo, rumawian. Ang uban sa mobitan no ba nga gananog matug na idog Ako ate Pres kanang kato sa una mo travel ta sa Mindanao. Sige ko urumon na to ate Pres kanang magsakay ta bus urumon. kasagaran Oo. kasagaran ko wagtog Unya ang ako ra ba ate Pres kay ang ingon sila ang kaning kumagko mo ni ilihok-lihok para mulian ka. Dila. Di kalihok akong kumagko kay nagsapatos ko. Doon, dila rin makalihok. Di ba? Dila. Hulagi. ha ana Ay, lain man ay mong kikihimo. o bagi mo bisag tano mo demonstrate mo nila pero dimo kita di man TV Patong ingon nga mas mayo na kay dog aron og mauromon ka na ay Si makasindol Pedro bitaw, ni Orom. Ayan nila yan na. Dug sa Isang palong. Wagi, yakan siya doon. Di erta. Ako kay Romonon man ko. Gidukan dug ko. Nga. Kay aron mo na makapikpik pa to ko. Para ko dili na may damgo dong tinuon man ni. Kanagoy, pasol, tihon.